Mitumaw ang reklamo ganina sa pipila ka mga public schools sa Dakbayan sa Mandaue. Kinato sa pagpahigayon silang unified examinations. Udungan nga pasulit sa parihong mga grade levels sa tibuok syudad. Ang report ni Nico Serino. Karong adlaw ang dungan nga pagpahigayon sa unified examinations alang sa karon nga quarter sa tanan nga public schools sa Mandaue. Sugod karon nga school year, mipatuman ang DepEd sa pupareho nga exams sa tanan nga grade levels sa tibuok Dakbayan. Ang questionnaire una nang giandam pinaagi sa training nga gihimo sa taga DepEd. Apan sa text message nga nadawat sa Balitang Bisdak, may teacher nga mireklamo sa kalangan sa pag-abot sa test paper. Udto na lang, wa pa sila maka-exam kay wa kini mahatod gikan sa division office. Aminado ang taga DepEd may nasinati nga logistical problems labi na sa senior high school apan gisolusyonan na kini. Nadayon og hapsay ra ang pasulit alang sa elementarya ug junior high. Tinguha sa unified exam aron mahiusa ang matudlo sa tanan nga eskwelahan ingon man pagsukod sa katakos sa mga estudyante. To gauge the capacity of the students across all the divisions and to have a unified, for us lang ba nga, what we wanted to implement in the beginning is na-achieve ba gyud, to determine whether na-achieve ba gyud sa bata according to the schedule that we have set. Gipabayad ang mga eskwelahan sa mga test papers apan adto kini gikuha sa pondo sa tunghaan. Matod sa DepEd, wala gisingil ang mga estudyante. It's the school budget that funds it. The maintenance and operating expenses na budget. It's monthly given to the school which they can use for all the expenses they would need, including test papers or test examination papers. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.